What's up mga choy? So karon mga choy, mangita mig pangsudan. So ang gamit na mo karon ay pasol. So pasol nga pang pang isda yung pang ganun. So sila tanda. Sila rin mga masol, ako mag-video ra sa ako. Kay bahala sila na mga choy. Sila sa mga masol kay kape kayo init kayo. Let's go mga choy. Easy go. Bisa bro. Abyo. Isa kakauban nato mga choy. Nami dire karon sa pantalan. Isa kakauban nato mga choy. Sabi ko sugeng hangin dire ko sugeng balat-balat. Ha? Nana tana. Balot tutan. Balok to gay natan. Kuha lagi di sao. Ya kay wala kay ano maayo. So what's up mga choy? So karon mga choy nami diri gapon sa pantalan pero sa simol nami karon kay namalis mi. Kay minus man dito isa pang nakuha dito so balik sa pina. Dire sa mga spot kay wa pa minag-vlog yung kayo. Ako balik kay sa ako rin mag-vlog sa ako karon. Sila sa masal-masal. Grabe nga kusog sa hangin dire mga choy. Walang dili kay mga supad dun. Kusog kay grabe ka init to dun. Kay klaro pa naman sa bagat dire karon mga choy. Dire pa update mga choy para pakita na ko sa inyo kung napa ba yung mga makuha nila karon. Let's go. Ano sa kauban mga choy? Ay, napagit sa layo ni wa na to na videohan. Ha? Bugaong. Bugaong mga choy. Kuha na tanong sa isa yawa. Duha day. Duha na to, nakabuhing isa das tungod. Sayang, kabuhi. Bugaong. Duha buhing na tawakan niya. Bugaong nakuha. Bugaong karon na nakuha mga choy, bugaong. Nita eh. Layo po kayo, wala to nakuhaan mga sige. Nasa sa layo. Alam mo dito sa ano? Ito. Ay layo mi. Sagdagan. Sige. Nasi kinkindra mga choy. Ada. So, napo dito si Atan. Ari to. Libo ko ano kung kasi makakuha sa Laguna. Nagano na po na ako. Para pakita na ko sa inyo mga choy. Gaya na ko na ito nakikita kay lagyo kay mga buwang. Siyatan. Hangit pagit mga choy oh. Lalong para batan. Sayang kayo ng paon ba?